Eh, wala na kayo. Gay, gay, gay. Ay, naunsa man kang tiguang kang anong pali-ali makasdalan. Sa naman noon eh. Ikaw pa naman masuko. Ikaw may nagpanggan ako. Ah. Lagot itong tiguang nga to. Patag-atag sa dalan. Mura ba yung ihang dalan? Ibaw na tayo kahoy gidala. May adlaw ya. Dili may akong adlaw karon. Tungod atong tiguang nga to. Asan day gagi kanya? Ngahoy? Ay, kakita ka sa kuha nga nagdalaw kahoy. Siyempre nangahoy ko. Ya. Lain pa yato. Oh, Kani- sa mana? Nakabalita ka nang nai kwanda daw dili ka nang nai banggiita na mambabarang. Ha? Mababarang? Magitan? Ang banggiitan. Di ko motor ang mabarang niya. Mamabarang, di ko motor na. Balik daw dili daw. Banggiitan. Asa ba ka kadungog ka ng balita? Pero pud sa mong silingan. Sige, pumunta ka. Unsa ba porma ng mamabarang kana imong gingon? Ito daw mura daw na siya kuan niya kanang payat na nagasungkod. Tapos nagalakaw sa dalan. Payat? Oh, payat na nagasungkod. Unya nagasungkod. Oh, na galo. Talo, Oh, dito sa bunguton diri. Bunguton. Bunguton. Mamabarang? Oh, mambabarang. Unsa ako? Tungkod din mo niya. Kani. Gamit din ako ni pangkahoy. Ug kaning kalo ambi na. Ako na ning kwaon. Bahala ka diyan tiguanga ka. Ako na. Ako din. Imo na na. Bahala ka tiguanga ka. Diara ka. Ali ala kasdalan. Uy. Karon. Makabalo sa radyo ko ani. Karon ka. Palis ka na ako. Palis sa ko atong tawahan na to. Karon. Hugdan na nako. Butang na nako ng buhok diri sa manika para makabalos ako. Karon. Sugdan na nako ni. Ah! Karon ka tawa na ka. Karon ka makabalos ako nimo. Ah! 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 Okay, kilo ni. Oh, okay. Okay. Oh. Ano sa man ko? Okay. Karon tusok-tusok ko ni ka. Ah! Ah! Tusok-tusok ko ni ka. Okay, tinuod man siguro tong giingon ni Argos nga. Mamabarang. Tinuod siguro. Ay, tatog hapon eh. Hoy, kay ko makalawasan. Daghan kay kong pamaol. Daghan kog butoy-butoy. Unsa o may paagyan ha? Gusto ko mabalo sa tong mambaranga ito. Ya! Oh, unsa to? Ar, Kuan, nasa di kagapon daya? Gibarang ko gahapon. Ibarang, isa ako nagbarang. Nagburag na nadyo ko'y duda ba? Nakoy napangga gahapon. Murag siya to. Karon gusto ko makabalos. Nakoy kuan yan, nakoy kaila na kuan diri ha. Matabang si mo. Nakakaila? Oh, si kuan nung butlo. Ito. Si Butlo, nung Butlo. Tara, ato na to. Muna si Munong Butlo. Oh, mo lagi na mo na og sa og dili sa kumuban si Moyak eh. Uban kaya ba sige. Ay! Asa kay problema nimo? Kabalo ka nung Butlo. Ako problema. Gibarang ko. Ay sa! Gibarang ko. Agoy noy. Ano po day mambabarang diring lugar na di ay? Naman nung Butlo niya gapon. Sige ko kuan nung Butlo, di pa maulan gani ko. Sige ko ana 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 ana. Mao ba, mao ba? Ana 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 ana. Ay, Pagkaway patasal pa ni mong tawana ka ay. Masa man kaya imo makong dumay-dumayon? Tabangi ko ng Butlo, gusto ko makabalo sa tumambarang. Tanan akong katiguran mga Way, way. ihatan ako tanan tanan ng Butlo. Ah, way problema, way problema. Ani ani, paminaw, paminaw. Marika, marika. Ang imoy kuan na. Unsa man ang Butlo? Paglingkod, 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 ana ana. Paminaw sa ko, Oh, paminaw. sige nung Butlo. Ang imo idea na, amigohon nimo tong tawhana tong kablo kan tong nibarang sa imo ha. Amigohon? Amiguhan nimo. Onya, imo siyang kuhaan og usa ka butang sa iyang lawas. Munya, balik diri ka nako. Pag human nimo, pagkuha na nimo ng butanga. Sige nung Butlo. Paglakaw na kay para matabangan tika. Dire gyapon ti ka makitaan. O, dili lang gyapon. Tawga lang ako pangalan. Nong Butlo. Magsingit-singit lang kung di ko na makita na. Sige nung O Butlo. sige, dagdag lang ning ang akong tungkod okay para makatabang si mong paglakaw. Butlo okay ra si mo nung Butlo. Okay. Okay ra si mo. Oy, gamhanan na ha. Mahimo nang bitin kung patagal lang ka. Daw gid ani. Oh, sige na. Hadlok mabutan ni O nung. sige na, ay naghadlok. Basta mara to. Mamabarang man din sila eh. Nong! Nong! Nung nakinuno ka sa kuwag hapon nung. Oo! Nakainumdum ko! Kato nakabangga sa kuha! Nung. Nung pasaylo ako nung, pasaylo ako. Nung please, pasaylo ako nung. Ikaw ra jud. Wala na ako mga sakit-sakit sa lawas nung. Ikaw man jud ang mamabarang din dapita. Dahil sa mo, nakapayang-payang ko! Sorry jud kay nung. Abi nimo nung kini mong bungot. Ina niyo yung bungot sa kulolo nung. Gay! Pasaylo ako nung. Nung, pasaylo jud ko. Pasaylo jud ko nung. Dito lalim imong gibuhat sa kuha! Kabalo ko, dili lang ni pero masakit dun jud ang imong gibuhat sa kuha pero ngayon lang jud ko pasaylo. Sige na kay pretend jud sa kita sa akong kalawasan dagang kay magtusok-tusok. Nung, pasaylo ako nung. Ma, pasaylo ako. Oh, sige na. Pababa ta! Sorry, sorry. Pasaylo ako. Oh, kanin siya. Imla lang ni. Nagsisisi na ako nung sa akong gibuhat. Nagsisisi na ako. Sige, uli, ato na. Kaya pa mo trabaho. Unsaon ako ni? Isago na sa mainit na tubig. Mainit na tubig. Sige. Sige, lagaw na. Karon nakakuha na jud kog buhok sa iyang pungot. Kani wala ni klaro na kani mo'y importante sa tanan kani bungutan ni tan-aw na to ang iyang kahod. Karon dayon moadto nako kanong Butlo. Tawagon na nako sinong Butlo. Sa may nakaon na to. Ngayon man to pasaylo. Nagtuo siguro to siya na akong pasayloon. Namutlo! Lo! Lo! Butlo! Dara ng butlo. Usa ni siya kabuhok. Buhok siya ang bungot. Pwede na siya nung butlo, pwede na ni. Mo ni ang buhok siyang bungot. Mo na, Ah. May okay na. Nung butlo. Basi nagtuo ka nga iha ng balibo sa ubos, dili ra ba? Ay, punang balibo sa ubos oy. Siya nang bungot. Mayo kay nakakuha din ka og buhok siyang bungot. Mayo Gusto jud jud ka, ko mobalos nung butlo. Ay, kabala ka. Ako ihatag tanan, tanan imong gusto ug mga katagayonan. Ah, chicks lang ako, chicks. Way problema, dagag chicks. Nga po na yung mamabarang diri ah. Pantay lagi ning tawanan ni barang-barang siya nga. Ako ra pwede ang matawag diri nga banggiitan nga mamabarang. Dili na pwede siya. Unsa? Ako lang. Oo. Ikaw jud ang tinuod nga mabarang diri nga manggiitan. Oo. Bantay lang tang kanang nga mamabarang, bantay lang na sa kuha. Sa ato pa, naday kay kakon diri katugbang nga isa ka mamabarang pod. Na gani, mao di na ako di ko musugot na yung nanang may tabo sa kuha. Nga nay makipagkupitin siya, dapat ako lang. Ako, ako, ako. Salamat kay nakit ana jud ka ng butlo. Karon ng butlo, nasa atong mga kamot ang atong pagbalos kaniya. Okay. Sige nung butlo, mulakaw na ko. Ah, sige. Ikaw na bahala na. Ako'y bahala ni. Okay. Wala tay tao. Karon ka. Ako nang sugdan ang akong seremonya. Ah! Ah! Tulog ka! Ah, karong ka! Ah, karong ka! Usa na ni. Ah! Ah! Murag lahi naman jud ni. Tistingan daw nako. Ah! Murag di na jud ni maayo. Aron, palibangon ni kag dakong bataw. Ah! Kay, ang lain akong tiyan mo, kalibangon ako. Lakaw na ako. Lakaw na ako. Ah! Murag lain na jud ni. Ah! Ah! Yate, ako naman no'y naunahan eh. Yan, unsa di kaya? Gibarag ko. Ha? Okay, tagay kong tusok-tusok. Oh. Ibarang ka. Oh! Ano yan, ang samang kaya? Hawa! Gibarag ko. Oh! Nakapunit, nakakuha. Oh! Yan na to. Dili daw. Ara ako, good ba ako. Nagtuo siguro siya ba nga. Nagtuo siya sa banga. Maayo. Ako to siyang gipasaylo. Ana ra gud. Mora. Sige, 3, 2, 1. Ito siya na. Oh, usap. Nagtuol ka to siya na. Ayo kaha. Oh! Parang di. Usap. Okay. Basta nakakubed. Ikaw ang pinakamanggiitang pambabarang diri sa atong lugar. Yo! Yo! Oh! Agay. Tabagi ko kay gibarang ko. Uy, no, tabagi ko. Tubig, tubig. Tubig yan. Oh! Oh!